kita ni pobrita, uy. Pero okay lang. At least, nanginabuhi kong patas para sa akong pamilya. Si Maria man na, oh. Lah, nanaya og lasto. Karon, bantay lang ka Maria. Sumbong kita kasi mama da eh. Kita, uy. Oh, dudong pawik! Oh, sabi ko yun, hindi mo na nawag ka. Kali lang. O asa magagikan? Luya lagi ka. Gikan lagi ko dito ilabibir lagi dudong pawiks kay nahurnal ko ba? May na lang, ako ikapabalo ni Maria. Ah, nang hurnal ka re. Lain pa atong activity. Ano man? May nahisgot mo si kuan? Si Maria. Oh, ano si Maria? Si Maria ba? Nakita na ko dito ganina sa kining Asa? luto outlet. Ha? Luto outlet? Nagunsa man siya dito? Murag namatad dito ba? Ha? Namatad? Oo, activity. Nakita na ko ganina. Unya activity. Wag to sa to kay masigi pangita ko ni Papa ba unya. Diyan sa kanya kay manubay pa kong baka. Sige dudong pawiks. A few moments later. Maria? Maria! Oo, ma. Gawas ako diri kay makikistorya ko sa imo ha. Dito diha. Taman, ma. Kailangan ha dili ka mamutmut sa kuha. Mutugan ka sa kuha og tinuod. Unsa man ka tinuod ning istorya ha Maria nga nanaya man daw kag lasto ka ganina. Ayaw kong butbuti ha. 50 raman, ma. Ha? 50? Girara na nimo ang 50? Ang akong gihatag nga balon nimo nga sagatos, gitaya ra nimo og lasto? Wala ka sayangi ana Maria. Sus Ginoo ko nimo Maria. Ipa-eskwela ta ka og tarong, naningkamot ko pag-ayo para makasuporta ko sa imong pag-eskwela. Unya nag-apil-apil ka ng bisyo ha? Ginoo ko nimo Maria. Asa man nimo gibutang imong utok oy? Asa man ka nakakaton ana? Kinsa may nagtudlo nimo? Sa sulod ha? Di na ko gusto nga utrohon pa na nimo. Kanang, ma. Unsa man? Katong number nga akong gitayan kaganina, ma. Baka ni resulta man, ma. Nakadaog ko. Pila na pod? 50, ma. Ha? 50? Asa man mo kutiho? Tara, ma, oh. Pero 3 na, ma. Hoy, Ginoo ko nimo Maria. Nganong wala man nimo gi 100? Gihurat lang tato nimong balon. Ako imong kubrani ha? Ay!